Mayong buntag kanatong tanan. Happy New Year sa matag usa. Salamat sa Ginoo nining higayon kundiin ania na usab kita nahimong magmadaugon. Ato na usab nga sugdan ang bag-ong tuig pinaagi sa pulong sa Dios. Unya nindot kaayo tungod kay atong gitapos usab ang bag-ong gitapos nato ang tuig 2024 pinaagi sa pagpasalamat sa ato ang buhi nga Dios. Salamat sa kinabuhi ni Pastor Nonong usab nga nagdala sa iyang pulong last Sunday. Unya wala mi diri, nag-online ko samtang naami sa particular nga simbahan. Naninguha gud pud ko nga maka-online. Salamat sa Ginoo kay ako na panlanginan usab sa maong pulong. I praise the Lord usab sa pagtugot kanamo nga makauli didto sa amoang dapit. Niuli mi og Liloy after sa Christmas, niuli pud mi og Tacorong City. Unya dako gid among pagpasalamat kay among na-enjoy ang presensya sa matag usa, among na-enjoy ang kaning panahon together with the family. So praise the Lord sa kinabuhi usab sa ACAC kung diin nagahatag kanamo og kanang kapag tugot nga kami makaadto sa among mga minahal sa kinabuhi. Kumusta man ang matag usa? Nindot kayo nga atong sugdan ang tuig unya tungod kay gihatag man kini nga ordinansa sa ato ang panggobyerno nga dapat January ato gyud nga i-celebrar ang kaning pulong sa Dios or kay nagihitagaan man og ordinansa nga Bible month pag-abot og basta maabot na gani og January first month of the year dapat i-celebrate gyud ang Bible month. Mo nang karon nga bulan ato gyud nga tagaan og pagtagad og tutukan nato ang kaning pagtuki nato sa pulong sa Dios. Unya ato gyud pod nga lantawon kay atong i-evaluate ang atong mga kaugalingon, manalamin kita sa pulong sa Dios. Unya atong tan-awon kung asa na kita dapit or kung aduna may mga lama sa atong kinabuhi, ato gayud nga muduol dayon ta sa atong buhi nga Dios, mangayo og kapasayloan. Karon nga kabuntagon, tagaan nato og kabugaton ang otoridad sa pulong sa Dios. Dili na nako kayo i-elaborate kung unsa ning otoridad. Gahom kini sa sulti nga kani ang pwedeng himuon, kani ang dili, kani ang para sa maayo, kani ang dili. Ndo na ko'y pangutana sa matag usa. Kabalo ko nga nagatuo kita nga ang Biblia adunay otoridad. Nagatuo ta ni ana. Bisan manggani ang yawa nagatuo nga adunay gahom o adunay otoridad ang pulong sa Dios. Apan ang pangutana, gitugutan ba nato nga ang pulong sa Dios adunay otoridad sa atong mga kaugalingon? Accordingly, ang matag pulong sa Dios, ang Biblia, matag letra sa Biblia, aduna kini otoridad tungod kay mauman kini ang gininhawa sa ato ang buhi nga Dios. Kung aduna kamoy mga Biblia, palihog ko og abri diha sa ikaduhang Timoteo 3:16 ngadto sa 17. Common kaayo ni nga passage. Unya gusto nako nga basahon sa inyo ha, aron kita mapanlanginan. Ang pulong sa Dios sa 2 Timothy 3:16-17 says, all scripture is inspired by God and beneficial for teaching, rebuking, and for correction, for training in righteousness, so that the man or woman of God may be fully capable, equipped for every good work. Nindot kaayo ni basahon sa Cebuano nga version. Gusto nako usab kini nga basahon sa Cebuano or Binisaya nga translation. Giingon pa sa pulong sa Dios.
Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Aron ang tawo sa Dios mahimong hingpit, sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Wow! Kini mahitabo o kani mahimong ma-realize sa kinabuhi sa usa ka tawo kung tagaan niya kung iyang tugutan nga ang pulong sa Dios magapamuhat sa iyahang kaugalingon. Kay kung taman lang kita sa kahibalo, nga adunay otoridad ang pulong sa Dios. Igsuon, mahimo gihapon nga kawang ang tanan. Dili gihapon nato ma-fully experience ang otoridad o ang mga benepisyo sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kabalo ba mo mga kaigsuunan ko? Kung atong nasabtan gyud pag-ayo, unya ato pagyud nga tagaan og otoridad ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, mahimong sayon ang atoang journey diri sa kalibutan. Mahimong sayon ang atong pagkinabuhi tungod kay aduna man kitay positive nga outlook sa kinabuhi. Kung adunay mga problema, ang imong perspective, dili ka mag-uol. Kaya nga naman, imong lantawon o imong nakita nga kung adunay mga problema, adunay mga pagsulay, oportunidad kini nga magasalig sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw nasipyat, kung ikaw nakasala, unya samtang nanalamin ka sa pulong sa Dios, nangayo kag kapasayloan sa Ginoo, oportunidad ka na nga ikaw makasinati sa iyahang restoration. Masinati nimo ang transformation. Masinati nimo ang pagbago. Gustuhon man natog sa dili, kitang tanan subject sa nagkalain-lain nga mga otoridad. Mao ganing inig drive nato sa atong motor, ikinahanglan nga naatay lisensya, nakarehistro ang motor. Kung one time wala man ko na nasayod, no? Abi na ko, kung naka-helmet ko, okay na nga maglaroy-laroy ko ngadto sa pueblo. Nalimot ko og suot og sapatos. Nya katupod nga time ga-struggle kay ko kay di gyud masuot nako ang sapatos kay gagaut attack ko na arthritis. Didto nako dapit sa town, unya pauli diha dapit sa may DOH. Ikalit ko og para sa mga highway patrol group. Unya gistoryahan ko nga, sir, bawal gyud ing gihimo kay na gatchinilas man ka. So, gitagaan ko nila, gisyuhan ko nila, nakabayad pa ko og 300 pesos dito sa City Hall. Gibadlong ko sa otoridad kay dili mao ang akong gihimo. Ni-submit ko, akong gi-clear, ug na ako'y gibayaran. Mao nang inig adto nato sa public, no? Dili po ta magpataka og ladala og mga hinagiban. Kung dito ka sa bukid banda, makita kag naay magtaklay-taklay og sundang, lagaraw ba, ladala, okay lang na. Pero kung diri ka sa syudad, magladala ka og sundang, dakpon gyud ka. Kay bawal man na. Magladala ka og kanang pusil, unya wala pa gyud saktong papilis. Subject gyud ta sa otoridad. Unsa man ang akong punto? Kung musunod lang ta sa saktong nga otoridad sa atong balaod, sa atong panggobyerno, hapsay ang hatong kinabuhi. Wala tay mga consequences. Wala na kay bayran. Dili na ka mahasol sa imuang biyahe. Wala nay mga tao nga mabalaka. Og ikaw usab for our security og sa ato ang kaugalingon nga safety kana.
Ang Biblia, mas labaw pa ang iyang otoridad sa atong mga kinabuhi. Dili lang ta secure, dili lang ta safe, gitudluan bagyod ta paun sa magkinabuhi nga balaan, nga uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Pero daghan sa gihapon ang nagapangutana. Paun sa manato ma-determine ang otoridad sa pulong sa Dios? Sa akong pag-search niini, pag-research nako, daghan kog na nakaplagan. Sa dihang eskwela pa ta, ako pod nga na nahibaluan nga kaning Biblia ang pulong sa Dios, nagatestify kini sa iyang kaugalingon usab. Nindot nga otoridad ang anaa. Kay nga naman, wala manggoy bisag usang nga sipyat. Tinuod bagyod pastor? Inerrant bagyod ang Biblia? Wa bagyod sipyat? Kanang mo search lagi ko sa Google, daghan lagi dito kung mo search ko about errors in the Bible. Daghan lagi mga suggestion. Actually, ang kanang mga manggawas na-resolve na kana. Tungod kay ang pulong sa Dios, wala gyoy sipyat. It depends. Usahay, ilang tanawon sa uban nga naay bikil pag-abot sa pag-istorya niini nganong ang istorya sa usa ka author diri kani, pero apan sa pikas lahi man ang nahitabo. Wala nila nakita nga lahi ang gusto nga ipaabot sa usa ka author. Take for example, ako nakita nako example sa Atilani. Sa Atilani, sa akong perspective, sa akong viewpoint, nag-atubang siya diri sa ako. Pero kung imong pangutan-on si Ate Persing, karon, kung iyang tan-awon si Atilani, nagtakilid. Lahi ang iyang gilantaw. Nakita ninyo, sa lain nga anggulo, lahi po ang imong makita. Kabalo ko, kung dito banda sa likod, dili kaayo klaro. Pero kung diri sa atubangan, hastang pagkatataw, klaro kaayo. Ang Biblia igsuon, inerrant. Gingon pa sa atuang statement of faith, the Word of God, it is without error in all that it affirms and constitute the ultimate authority for faith and practice. With authority, it is without error. Nganong dili basta-basta ang otoridad sa Biblia, kay wala mangyud siya'y sipyat. Wala mangyoy sayop. Ikaduha, nganong dili basta-basta ang otoridad sa pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi, tungod kay ang mga propesiya nga gisulti na sulat sa Biblia na fulfill kini igsuon. Sa panahon ni Isaias, gifulfill halos tanan ni Jesus ang tanan nga mga propesiya. Mahimutang ang tanan nga gihimo ni Jesus, giprophesy kini ni Isaias. Unya nahitabo gayud igsuon. 300 plus nga mga propesiya ang gifulfill ni Kristo. Lain pa ang mga propesiya mahitungod sa mga katalagman, pagsilot, or whatsoever. Munang masaligan, dili basta-basta ang otoridad sa Biblia. Hilabi na sa atong kinabuhi. Nagingon ang pulong sa Dios, He who began a good work in you will take it into completion in the day of the Lord Jesus. Kung unsa ang iyang nasugdan, iya kini nga pagahumanon, pagatapuson. Nagsaad ang pulong sa Dios nga kita iyang pagakwaon, pagadadon. Kung aduna kita'y relasyon kang Kristo, mubalik siya, iya kitang dadon ngadto sa lugar kung diin atua usab siya. Wow! Pagkaanindot na lang ngayon. Tungod sa dili basta-basta nga otoridad sa Biblia,
ato usab nga mahatag ang atong full nga pagsalig sa pulong sa Dios. Without doubt, without question. Asayon kaayo paminaw na pastor. Pero pag abot sa mga sitwasyon nga dili pabor sa atong kinabuhi, maka-question man gyud ta. Mabalaka man gyud ta. Magduha-duha man gyud ta. Kabalo ba mo nga samtang naghatag og otoridad ang pulong sa Dios, nagsulti mahitungod sa kabalaka? Kabalo ba mo nga 365 times gisulat sa Bible, sa pulong sa Dios, nga dili kita dapat mabalaka? Now, ang isa ka tuig, nag-consist pod og 365 days. Meaning, ang pagbadlong sa ato, ang pagmaymay kanato nga dili kita dapat mabalaka, kung imong tanawon, kada adlaw gyud ay. Pero sa kanunay, mabalaka man gihapon kita. Ang nakanindot, kung atong iuyon ang atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios, ilagi siyang pulong, mahimo nga lahi na ang atong panglantaw sa mga butang-butang, lahi ang atong panglantaw sa mga panghitabo, bisan pa man sa dautan nga mga tao, lahi ang atong panglantaw. Dili nato sila lantawon nga dautan nga wa nay tsansa, pero tan-awon nato ato silang tan-awon nga nanginahanglan sila sa gugma, nanginahanglan sila sa kaluwasan sa ato ang buhi nga Dios. That is why it move us to do something tungod ka na sa otoridad sa pulong sa Dios. Ang nakanindot pagyod na ay ginatawag nga unity in the scripture. The scripture's unity. Tungod kay ang Dios mangyod, ang balaang espiritu mooy nag-inspire sa 40 ka mga human authors of the Bible. Within the time span of 1,500 years, lain-lain nga tradisyon, lain-lain nga kultura na, lain-lain ang mga influence sa ilahang palibot, lain-lain nga event. Pero matingala ka, nganong naa may unity and harmony ang pagsulat sa nang kalain-lain nga mga author? Pag-abot sa pulong sa Dios. Tungod kay dili kini ilahang pulong. Tungod kay pulong kini sa atoang halangdon, langitnon, gamhanan nga Dios. It is the Holy Spirit who inspired them to write down ang pinaka gininhawa sa atoang buhi nga Dios. Usa sa mga nakaanindot sa otoridad sa pulong sa Dios kay si Jesus ug ang balaang espiritu, sila mismo ang nagsulat, even nagtestify kung unsa kagamhanan bisan pa man ang pulong sa Dios. Sa dihang sulayan, gitintal si Jesus sa kaaway, sa yawa. After siya nag-fast for 40 days and 40 nights, naapod ang yawa. Iyang gidala sa disyerto. Oh, si Jesus. Kanya, iya na yung giingnan. Gutom man ka. Kanya, kabalo ko nga gamhanan ka. Diba, nag-ingon ang pulong sa Dios. Gamhanan ka, unya. Ingna, mandui kining mga bato nga mahimong pan. Kay kabalo ko, giutom ka. Nag-quote ang kaaway, si Satanas, nag-quote usab sa Biblia. Apan si Jesus nagsulti, man cannot live by bread alone, but by every word that comes from the Lord. Wow! Unya, wala gihapon siya na-satisfy.
Iya na pod nga gidala si Jesus dito sa pinnacle sa temple. Anya iyang giingnan, hala, nag-ingon man ang pulong sa Dios nga kun muambak ka, dili gyud ka maunsa tungod kay alirungan ka sa tabangan ka sa mga anghel nga bisan pa man ang imong lapalapa dili gyud mahikap diha sa mga talinis nga bato. Naingon si Jesus, ayaw sulayi ang Diyos. Do not put to test the Lord, your God. O niya, pag-abot na pod sa, kay wala na kontento ang satan, ang kaaway, ingnan niya, nakita ni mo ni tanan nga, mga kanasuran, kani nga gingharian, ihatag ko ni sa imo ha. Pagyukbo lang, duko niya, simbaha ko. O niya, giribat na po ni Jesus. Worship the Lord your God only. No? Naagihapon sa Ten Commandments. O ni palayo, ni Hawa, ang si Satanas. Igsuon, adunay otoridad ang pulong sa Dios. Munang matingala ka. Gani ang uban dili gyud ingon nga sakto or dili maayo ang ilang paggamit sa pulong sa Dios. Ang uban nahimo nang sukwahi gyud ang ilang pagtudlo. Pero tungod kay gigamit nila ang pulong sa Dios, gigamit nila ang Ginoo, ang iyang gininhawa, daghan gihapon ang musunod-sunod. Daghan ang mailad. Bisan pa magmaot ang intensyon sa ilang leader, maot gyud ang motibo. Pero nga naman, tungod lagi kay naay otoridad ang pulong sa Dios. Mo man ang ilang gigamit. We do not know. Wala ta kabalo kung paunsa sila hukman sa Ginoo. Pero karon nga kabuntagon nigsuon, gusto ko nga atong pamalandungan ang kining nga otoridad sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang nagtestify si Jesus, ang balang Espiritu, adunay unity sa pulong sa Dios. Adunay mga propesiya nga na-fulfill, meaning ato gyud nga masaligan. And the scripture will testify itself to itself. Siya ang mo confirm mismo. Ang nakanindot igsuon, ang otoridad sa pulong sa Dios. Makaingon ta nga di gyud basta-basta. Kabalo ba mo nga in 1947 adunay usa ka kanang magbalantay sa karnero. Dito ni dapit sa land of Israel na hitabo, no? 1947 dito sa nga lugar. Naa siya gikuha nga bato. Unya iyahang gi tungod kinakita siya o nakaplag siya og usa ka langob, kuha siya og bato. Iyang gilabay. Kunya paglabay niya, namay ning lagubo sa sulod nga murag naay natipak, nabuak. Paminaw niya, mura magyud siya banga, murag kanang antigo nga kanang banga. Ginabutangan na siya og tubig sa kaniadto. Pero kato silyado daw unya murag nabuak. So ang iyang gihimo, iyang gitan-aw. Ug iyang nakaplagan nga adunay scrolls of the Word of God. Mao na kini ang Dead Sea Scrolls. Silyado, nabuak. Iyang gipakita. Unya, ang kaning jar of clay, baga daw siya, pero nabuak tungod kay dako-dako pud ang bato nga iyang gilabay. Unya, na-preserve kini for 1,900 years.
Sa dihang gikuha na sa mga archaeologists, ilahag yun nga gi-examine, gi-compare sa modern nga mga Biblia, nakita nila ang accuracy. 95% nga nag-confirm nga maugid kini ang pulong sa Dios. Ug karon ana-ana nila gibutang sa museum ang mao nga nakaplagan nga Dead Sea Scroll. Kompleto ang copy sa Book of Isaiah. Ang mga professor na-amaze kaayo. Kaya at least naa sila sa ila na gyud nga na nakuha o nakaplagan ang sinauna nga kanang made of papyrus reed ang scripture mo nang ilahang gi-preserve mga kaigsuonan. Unya, kung ilang gitanaw, nganong 95% lang man, kay ang, ang 5% nagvary lamang sa tuldok, kama, sayop, nasipyat ang pag-translate sa, instead nga letter T, nahimong letter L, ang gamay lang nga stroke. Pero nag-confirm gid siya 95%. Meaning, ang otoridad sa pulong sa Dios di gyud basta-basta tungod kay bisan pa man ang pinakauna nga pulong nga nisulat mag-confirm man sa ato ang modern nga pulong sa Dios. Meaning, walay pagkausab, ang Dios mismo ang naga-preserve tungod kay iyahaman kini nga pulong igsoon. Ug daghan pa kaayo ang mga archaeological nga mga discoveries nga naga-affirm, naga-confirm sa pulong sa Dios nga tinuod kini. Unya adunay gahom. Kabalo ba mo nga one time sa previous nako nga church kung asa ko, many times na nga adunay moadto dito sa simbahan magpatabang tungod kay adunay na demon possess. Yeah, pipila pud ka beses nga among na found out nga naagid ay siya sakit. Yeah, wala lang siya na demon possess. Og pipila pud ka beses nga naagyod. One time niadto ko sa usa ka particular nga balay tungod kay aduna siya gipa-eskwela. Iyan yung gitrato nga iyang anak kini. Unya, to make the long story short, ni abroad, unya pag-abot kay naam siya sa barko nagatrabaho, usa siya ka chef. Unya, na siya na amigo nga mga foreigner nga naghatag kaniya og mga amulet, mga anting-anting. Unya, nagampo-ampo na pud sila og mga ribulto. Unya, pag-abot diri sa Pilipinas, nalahi gud siya. Nalahi nya di na pud mukaon nya hastang kusgana nanawag og pastor. Naabot ko didto. Samtang ako naga-evaluate, nagaampo. Wa nay moduol siya kay isog kaayo. Naghigda siya ato nga time. Tarong na pud siya ka istorya. Nagampo ko. Unya samtang nagahigda siya, nag-levitate ang iyang lawas. Kanang sa mga salida, kung sa una, nagatanaw pa ko ng mga horror nga mga movies. Kanang mulupad gyud ang tawo. No? Tinuod gyud nga nilupad. Di bud ko mamakak sa inyo ha, kay ako man mismo ang naka-experience. Di po ko mamakak, kay pastor man ko. No? Tinuod gyud nga nag-levitate, naglupad na gyud siya. Hadlok na kaayo sila. Ako medyo nahadlok pud ko. Pero akong ginakuptan, greater is He, the Spirit that is in me, than the spirit of this world. Akong girebuke pinaagi sa pulong sa Dios. Ni kalma, mga pila ka inch ang ihang paglupad, murag-ani na. Gana. Dili pa niya sa magic no, nga butangan pa og habol. Wa gyud toy habol-habol. Makita ko nimo nga wa gay kwan sa ilalom. Nikalit lang siya og aswat ana.
Sa dihang gigamit nako ang otoridad sa pulong sa Dios sa pag-rebuke sa daotang espiritu. Nikalit sa og syagit, nigawas ang adunay mga aso nga nigawas iyang lawas, wa ako kasabot. Nya kalit siya ka o hagba. Naluya kayo siya. Opportunity nga ako nabut siya nga giistorya giduol. Kuya, imo bang tugutan nga si Jesus sulod sa imong kinabuhi? Imo ba siya nga dawaton nga himuon nimo siyang manluluwas, himuong master sa imong kinabuhi? Time nga pag-ingon niya nga, yes, pastor. Pagkaampo ta, gipasunod na ko siya sa akong pagampo. Nikalit siya og tindog, niingon siya nga, gigutom kay ko, pastor. Kung tagain niya yung pagkaon. Murag isa ka tray nga gilaga nga itlog. Isa ka pila ka bandihado nga kanon, iya gyud nga nahurot. Unya nagpasalamat siya tungod sa gihimo sa Dios. Nagatuo siya nga wa nagyoy tsansa. Pero akong nakita, di basta-basta ang otoridad sa pulong sa Dios. Amen. Gihatag na kini kanato. O kita usab subject sa iyahang otoridad, sa iyahang pulong. So ang pangutana, kumusta man? Nagapailhalom ba kita sa otoridad, sa pulong sa Dios? Nakabalutang nga wa gay sipyat, walay lama, naay unity. Daghan kaayo ang mga naga-support nga mga documents, historically, mga archaeologists, through experience, nga mo-affirm gyud nga naagay otoridad ang pulong sa Dios. Kumusta man? Taman lang ba kita gihapon sa pagkahibalo? O ato bang tugtan nga ang pulong sa Dios maoy mo shape ka nato, muhulma ka nato, aron kita mahimong mahisusama kang Ginoong Hesukristo. Kung kanunay kita nagakupot sa otoridad sa balaang nga kasulatan, kabalo ba mo unsay mahimong resulta? Dili man ta mahimong exempted sa mga problema, sa mga pagsulay. Apan imong ma-experience ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, tinuod nga katagbawan. O kanunay nimo nga ibutang, o kanunay nimo nga i-remind ng imong kugalingon nga ako lumalabay lamang diri sa kalibutan. The greatest thing na may tabo sa akong kinabuhi is about to come when the Lord Jesus Christ will come again and take me home. Sa pagkakaroon, kung imong evaluate ang imong kaugalingon, iltugutan ba nimo, ginatagaan ba nimo gayud og otoridad ang iyahang pulong? Sa matag desisyon nga atong ginahimo, nagakonsulta ba gyud ta sa pulong sa Dios? Ato ba gyud nga ginatan-aw nga kung uyon ba gyud ang atong pagkinabuhi? Ang mga pulong nga mogawa sa atong baba, ang atong action, ang atong the way kita gagahuna-una sa mga butang, doon na ba'y kalabutan ang pulong sa Dios? Igsuon, ang pulong sa Dios gihatag kanato, no? Alang sa pagpamadlong, sa pagtudlo, sa pagtulid, sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron kita nga mga sumusunod ni Kristo mahimong hingpit niya, sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Muingon og amen ang katawhan sa Dios nga maghatag og pagtugot sa otoridad sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Amen ba? Ginoong Dios, nagpasalamat kami tungod kay imong pulong buhi. Ang imong pulong walay pagbago. Ang uban, Ginoo,
Hilabi na ang kaaway naga-instill kanamo og pagduha-duha. Mahitungod sa imong pulong kung tinuod bagyod kini, kung aduna bagyoy gahom. Ang uban naga-instill kanamo og pagduha-duha mahitungod kay daghan daw kinig mga sipyat. Apan klaro kayo Ginoo nga imong gisulti. Ang imong pulong amo gyud nga magamit sa pagbadlong bisan pa man sa mga daotang espiritu. Sa pagtulid kanamo sa pagkinabuhi nga matarong. Sa pagtudlo usab kanamo Ginoo paun sa magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Gani ang imong pulong nahimo kini nga suga sa among nahimong kahayag sa among mga kaugalingon. Tabangi kami Ginoong Dios nga sa kanunay mudangop sa imong pulong. Kay wala kami mahimo kung wala ka. I pray, dear Father, nga padayon ka sa pagpamuhat sa kinabuhi sa imong mga kanakan. Ako kini nga gitugyan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag kanatong tanan.